kain tayo ng papaya. Mm. Mm. Laki. Sarap. Mm. Sarap. Ilang subo to? Hulaan nyo nga. Ilang subo to? Hulaan nyo nga. Sana lang. Tapos ito pa, kainin natin. Wait lang ha. Lulukin ko muna. Ang tigas. Ang sarap. Ilang subo to? Ilan nyo nga? No? Ilan? Ito, ilan? Ilan subo? Laki na. Busog na. Bye-bye. Ganun na. Bye-bye. Bye-bye.